Kung pwede lang i-plug ang problema. Kung pwede lang i-block ang problema. Kung pwede lang i-block ang problema. Kung pwede lang i-block ang problema, dugay na unta na ako gibuhat. Sama sa tawo nga sigig sa mo, kisa ka click mawala dayon tanan. Pero lain man ni kinabuhi nato, dili man pwede imprend ang kalisod. Bisang kapilapan na ako likaya mo, balik gihapon murag i-follow ko. Usahay ka po'y nakaayaw mo dagan, murag walay katapusan ng away. Torang pag-auntag nga mo, habog bagong kusog ang ihatag sa at-alo. Kung pwede lang i-block ang problema, dublok na unta na ako sa una pa. Pero mauman di ay niyang paagi, aron mahimong likon ng atong dughan. Kung pwede lang i-delete ang kasakit, gi-delete na unta na ko tanan. Apan sa mata tagluhangan na tuloyo, na adi ay leksyon nga mapulihan. Bayronon nga naglinya sa lamesa, murag fans club nga dili mo hawa. Mga obligasyon nga nagulak, murag notifications nga walay undang. Usahay makatawa na lang ko, kay kung seryosohon tanan mabuang tama o nang padayon lagi hapon. Bisan lisod basta dili mo hunong, bisan nun sepa kadako sa unos, dili man pirmi nga magulan. Human sang itig niya, kagabion mo subang gihapon ang kapolan ko. Kung pwede lang i-block ang problema, bublog na unta na ko sa una pa. Pero mauman di ay niyang paagi, aron mahimong likon ng atong dughan. Kung pwede lang i-delete ang kasakit, di-delete na unta na ko tanan. Apan sa mata luhangan na tululo, na di ay leksyon nga mapulihan. Dili na to mapili ang mga pagsulay, apan mapili na to ang pagbangon. Bisan mapandulog ka pila, importante nga magpadayon. Kaya ang kinabuhi dili konte sa kapiit, kung dili paning kamot hangtod makabot ug ang mata problema nga naagiyan na himong agdanan sa kaugmaon. Kung pwede lang i-block ang problema, dugay na unta na ko gibuhat. Apan karon nasabtan ko na, nga dili tanan dapat likayan. Kayang problema dili permanente, mula ba'y rasama sa ulan. Basta ligdo ng paglaom o pagtuo, makaabot ragi hapon sa kalampus.